Hello mga parente, welcome to my channel. Na ako'y ipa-ambit ninyo. Luan ta mo saon pag-edit sa thumbnail dire sa Pixelab, kini nga apps akong gamiton. Kita mo? So tudloan ta mo kung saon pag-edit sa thumbnail. Kanang thumbnail mga parente mao na siya ang gadalag hila sa atong video. Kana bitaw makita ninyo sa atubangan parehani. Nana siya. So usa na mang shout out sa ko sa akong mga amigo, sa akong mga subscribers, mga viewers sa tanan. Sila ni Dave Panoynoy nga taga Cebu. Sige to siya chat na ako kay magpa shout out lagi. Silang Titi nga napo YouTube channel Titi. Silang Marlo, silang Paul, tanan akong mga kauban sa trabaho. Shout out ninyong tanan diya. Ug ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Syong Vlog. Sige. Di na nato dugayon ang tanan. Sugod na ta. Karon na nata sa Pixelab. Inyong buhaton, inyo sang i-delete ning text. Dayon, inyong pinduto ning naas kilid. 3 dot kining nasa babaw. Then inyong ipinduto ng image size, then arrow paubos, YouTube thumbnail na nakita ninyo, mo ninyo i-click, then i-okay. Dayon mukuha mo og background sa inyong gallery, pinduton niyo ning plus sign, dayon to gallery, parihaan ni itatag ko andiri kining nas diserto. Kini ang inyong buhaton ana, inyong birahon. Dayon diri po kilid birahon. Dayong ilak, pinduton niyo ning nas kilid ilak. So bisa unsa inyo garo-garo di na malihok. Dayon moad na pun mo og picture. Nalitan kini nyurong i-crop, check, dayong rakpan ninyo. So mauna na siya, inyo gyapong ilak, pinduton niyo na skilid, tapos kining lock. Kuman di na irog-irog siya sa unsaon nyo garo-garo. Kuman ana moad na pod mo og text. So double click, dayon inyong irison sa butangan ninyo paano magluto panalitan kini. Dayon human ana inyong inaton ninyo. Dayon i-click ninyo ng letter A sa ubos. Then human nyo click, butangan ninyo stroke. Na siya itong kilid. I-check. Then human ana adto mo sa font ini. Dayon inyong pilion ng arm wrestler. Okay. So mo na ni siya, takpo na. Dayon add na po mo text. Click, double click, i-reason ang text. Dayong makuha mo direct cup sa noodles. So panalitan kini. Inyong itungod sa kamot. Yang tudlo. Nana ra siya mga parente. Deng ilak. So mura na siya magluto sa diserto. Nakita na ninyo. Dayon human ana una ni siya. Inyo na nang i-save. Kita mo ning nasa babaw. Click ninyo ni. Then ay
butang save to gallery. Inyong i-save. Okay. So na-save na to. So mao na ning resulta. Ulitan. I-reason ninyo. Then nana dire inyong na-save from gallery. Oh, so mao na ni siya. Mao na ni ang resulta. Kita ninyo. Sada kay inyong thumbnail oh, paano magluto. Inyo bang sumpayan diha ng noodles. So mao na. Sumura siya nasa deserto galuto. So ana ra. So nang hinaot ko nga namoy na antiguhan sa akong gitudlo. Ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Syung Vlog. Ug sa akong kauban nga channel, Titi ni. Kabahin po to iya sa mga gold. Sige, daghang salamat. Bye-bye.